Ang success sa negosyo nagsugod na kung unsa ka magunahuna. Kinahanglan mausab ang atong panghunahuna or mindset para mabatunan nato ang success sa negosyo. Ang panghunahuna nato o mindset dako kayog epekto sa atong pag-success sa pagninegosyo. Kay makaapekto na siya sa the way we think and the way we feel, the way we make decision, and even it can change the destiny of our life. Kung unsa imong gitanom, mao ni imong anihon. Kung unsay gitanom sa imong hunahuna, mahimong ikaw. Ang pangutana, unsaon man nato pag-usab sa atuang pangunahuna o mindset aron mahimot ang successful na negosyante. Una, puno nato positibong butang sa pagninegosyo ang atong pangunahuna. Kay kung puro negatibo ang ginapasulod nimo sa imong hunahuna, mahimo gyud kang negatibo nga negosyante. Kay kung permanente ginasultian nimo imong kaugalingon, dili nako kayang magnegosyo, wala ko'y dakong puhunan pang kapital, na failure man ko sa una na kong sugod sa negosyo, mo give up na lang ko na kung negatibo ka, dili gyud mausab ang imong mindset. Pero kung positibo ka, ginasultian nimo imong kaugalingon na kaya nako ni. Sugdan ako magnegosyo bisan wala ko'y kapital. Kabalo ko nga gitagaan ko sa Ginoo kapasidad na maabot nako ang success sa negosyo. Kung na-feel man ko ron sa una na kong pag-try og negosyo, pero daghan kong nakatunan sa akong mga failure. Busa dili ko mo give up o mapadayon ko hangtod maaabot na ko ang success sa negosyo. If mao ni imong pangunahuna og positibo ka sa tanang panghitabo sa negosyo, hinay-hinay mahimo kang positibo nga tao. O ginahinay po niyo mabatunan ang success sa negosyo.